Mga traffic enforcer sa lungsod sa Minglanilla nagkapuligi sa pagukod kaninang buntag diya sa daan, dili sa mga buluyagong motorista o pedestrian, kundili sa nakabuhi nga baka. Ang report ni Marie Dumabog. Nakuhaan pa og video sa nigukod ng mga traffic enforcer sa Minglanilla Traffic Commission sakay sa ilang patrol car kining baka nga naglaroy-laroy sa kadalanan. Apan ang nakapait kay anaa kini sa National Highway. Maong gisawayan kinig dakop sa mga traffic enforcer. Nakuyawan ang mga enforcer nga madisgrasya kini o mao ba hinuoy makadisgrasya sa mga motorista. Ilabi na nga peak hour kini nahitabo pasado alas 8 ganihang buntag. Makita pa sa video kining traffic enforcer nga nagdagan samtang nagukod human nga nidagan usab ang maong baka. Kapin sa 1 ka kilometro ang naabtan sa ginukdanay nga nilanat gud og dulaan sa 30 minutos. Mao di nakita na mo mamno nga ang baka nagkuan gyud nagpatunga sa karsada, murag siya nagjogging ba mo nga among gisundan siya mama hangtod nga miliko gikan sa iskina Tungkok hangtod sa unaga may sa iskina Abuno. Nakuan gid mo siya nasundan gid siya mamnon miliko siya sa right side dapat sa mga kamaisan adito na hold sa ato ang mga citizen no kang concerned citizen nga sa duol kay sila man mismo nga migukod ma'am. Humano sa kaoras nga gipost sa social media ang maong hitabo usa ka piwin o Gloryfield Lapot ang nagpaila nga mao itag-iya sa baka. Gingon nga sa kalibunan sa barangay Tunghaan sa maong lungsod gitugway ang baka apan wa nabantayan nga nakalighot di ay kini. Ito'y buhay mo, ito ang karkada. Idlas mo kay siya. Gusto na may dakok. Nagpasalamat kami nga itong apil na ito na ito. O siya, gitsi nga. Pero itong baka, na-viral. May baka, na-viral pa. Luwas ra hinuon na balik ang maong baka sa tag-iya ug ilang gipaniguro nga di na kini makabuhi pa. Uban ni Jun Solon, ako si Marie Dumabok. Balitang Bisdak.